Nagkakis si mama nimo. Thank you, ma. Sa una, simple ra akong damgo. Mapalipay si mama, maka-honor ka sa eskwelahan. Pero sa balay nga dapat hamugway, dito nagsugod ang tanan. Asa ang kwarta? Asa ang kwarta? Ikaw na ko dino. Wala lagi labot kung saan ang kwarta. Ayaw, may anak pa. Ayaw, kung kapil-apil. Ben, nasa bahay. Uban sa tata. Ta. Uban sa tata. Ta. Sige na. Nangita ko og lugar, kung asa ko makalimot. Bay, isa lang. Kapawalas guys. Ayun lang ba? Basta lang. Nagtuo ko nga makatabang sila nako nga mawala ang tanan. Morning, Sudan. Pagiluto. Unsa ni? Ha? Kakinsa ni? Wala na kilabot og kakinsa ni. Madili ka ni ako ah. Sa may balayan ni wala na mo kuikuan. Sa may balayan may pagmahawa. Kasuko, kahadlok, kasakit, mga pagbati nga bukat kaayo sa galamhan para sa usa ka anak. Uy. Kira ka? Okay ra. Kapoy lang. Ali. Sama ini. Ha? Di, basta. Sabi na ni. Sama ni. Saan ko? Saan ni? Sabi na. Wala ko kasayod nga mao daay ni ang moguba kanako. Yan, tanga. Ibali. Uy. Sa hinay-hinay, nawala akong kaugalingon. Pagilom be. Saan naman ka? Og sa usa ka higayon, nahadlok ko sa akong mahimo. Kay dili na ako ang akong kaugalingon. So, G, atag ba? Dito na ko nabatsyagan nga nahila di ay ko sa kangit. Og daw sa wala na'y dalan pabalik. Abi nako, ako na lang usa. Pero bisan sa akong pinakagrabing kahimtang, wala ko gibiyaan ni mama. Ang iyang gugma, maoy nagdanag sa akong mangitngit sa paglaog. Dito nagsugod ang usa ka higayon nga wala na ko damha. Ang ikaduhang tsansa. Tungod nila mayor, city administrator ug mga opisyales sa LGU Badbanan. Kitagaan ko nila og higayon nga mo tuo pag-usab sa akong kaugalingon. Ilang pagsalig maoy hinungdan nga nibangon ko. Ug usa pod si Sir Titoy, siya ang nagdasig nako nga mobalik sa eskwela ug muskwela sa ALS. Karon, naglakaw ko padulong sa bagong sinugdanan. Dili na ingon sa una, kundi usa ka tawo nga nagkat-on ug andam na magpadayon. Likay sa bisyo,
abante sa pagbago, ug focus sa maayong plano, uban sa pagsalig sa Ginoo.